Hi, hi, hi Bobby. Bobby, mao ni siya rambutan. Rambutan. Prutas sa Pilipinas. Rambutan. Mura siya balibuon. Balibuon nga itlog, lingin. No? Ang pagbuak aning rambutan, ang pagkaon ani, sayon ra ni siya. Di na mo gamit ani kutsilyo. Oh, tanawa si Bobby, oh, naa si Bobby rambutan. Pwede ra ni siya guwanhan. Oh, unsa man ni pag abli Bobby? Ang rambutan. Ang rambutan paakon ra ni siya, pinanay. Oh. Able na. Oh. Juicy. Na siya ay sabaw. Oh. Tamis-tamis, humok-humok. Rambutan. Buslot. Mga niliso. Mga niliso sa rambutan. Nga kani mo ano yung iyang panit. Dili na siya pwede kanon sa bata. Duaan lang. Tama na si Bobby. Uy, trapuhan dahil si Bobby. Si Bobby, bago-ulan ni siya naman og kaon. Og lugaw. Mayang paniudto lugaw og fish. Inununan isda. Wala dahil ang kuan sa iyang kuan. Hi Bobby. Hello. Bago-ulan ni si Bobby naman og paniudto. Gitrapuhan siya sa iyang lola. Si Lola. Ay, say. Hi. Wa man ka tanaw. Hi. Asa akong loyo na si Mike Tyson. Hi. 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 Graduating na ni siya sa University of Cebu. University of Cebu. Universidad sa Sugbo. Bright kayo na siya, bata. Scholar. She's a very fine guy. Very intelligent, and she will graduate hopefully in this pandemic time. Kano sa imong graduation, Tima? December siguro. Ang ilang graduation mga December sa University naman, University of Cebu. Unsa to imong course, Tima? Customs. Bachelor of Science in Customs Administration. Ikaw isikawa, unsa may imong kurso? Humi ka nanay. May kananay. Ang ako sang kurso is Bachelor of Science in Architecture. I studied architecture at the University of San Carlos sa dugay ng panahon. I'm an architect. And I'm happy and contented enough with my Bobby. And Bobby fires from downtown.
Oh, dara nga ako mga friends day. Hi, hi. Dara ako mga friends. Hi. Friends na ko. Si Marian, si AG. Di na mo gikan. Nanay manay. Naunsa na yung gitinda? Rambutan. Rambutan. Mao dahil ni siya rambutan. Tintara. Oy, nana dahil mo'y halin. Pila inyong halin? Kato silang Or, si Marian ug kamo og silang nanay manay. Okay, okay. balik ko na mo te. Amalay balik ha. Kinsa man na siya nga dog? Si Gorayo. Gorgor. Gorayo. O, asa naman mo? Wala ka na may Na, bye-bye, bye-bye. Bye-bye. subscribe po. Bye-bye, Marian. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Mao ni ang among kahimtang in this wide world. And Booby fires from downtown continues to inspire the Lolo and the Lola. And Naminaw biya sa nimudan. Mike Tyson. Uy, ito ang mama. Hi, mama. Mama. Welcome to our vlog. Welcome to our vlog. Uy, yung mama. Mo na yung mama. Andi. Si Cherry Pie. Cherry Pie. Okay, thank you. Thank you for having a time. Salamat sa gamayng panahon ninyo. Uban kang Bobby. Bobby, hello. Hi guys. Hi guys. Welcome to our very hot country. Init kayo. Oh, see, init kayo ang palibot. Init kayo. Oh, bye-bye.